mo, oy. Gutom ako. Saka akong buhaton ba? Para makakaon ko ani. Teknikan ako ni be. What? Kaya kay nila mamagpapa, oy. Gutom na ra ba kayo? Na, samot gid kog kaniwang ani ba? Uy, nang may galiyok-liyok dito be. Unsa ka to bay? Buulo na ako be para maklaro na ako be. Uy, manok man di ay ni. Oh my God! Wow! Karon ka lang manuka ka. Pum ka. May tabak ay ni isang box. Luwinak, nanakonak. Asa mo ka tong bata atong? Laag tong bata ato ba? Asak luwi. Uyad lakag aning manuka di pasimudagan. Gutom na kog samot ani ba? Naa man di ka di ay ha. Huy, huy. Naunsa ka diya? Kawan, tanong-tanong ka sa kong manok, ha? Dobe, nakay plano? Kay nagtanong-tanong maka sa kong manok, agoy, guko ni ba, kay gipaningot man. Agoy, pagtarong juday. Wala mo gudanti ganan na mo ko magtanaw sa imuhang manok. Ano tanaw regod di ba day pwede ante? Tsada ra sa manok, tanaw ra manggod ko. Ay imo din na tiba. Ayog pataka-taka day, ayaw jud day na. Mabaragan jud ka ba? Ay barang judante. Sa magante murag ka tsada ra basing manok. Pangit ram kayo. Tumong sante marang dayon. Tarong juday. Tikay guys. Kuno konti oy. Ginagawa mo. Sus. Uy, ako kung lakag anong manok niya. Marag ka tsada. Asa ram ba? Uy, naramday ka na. Lagi kan. Ipaningod man lagi ka. Agoy, sa kay gipangbuhat mo ba? Dito ma. Igukod ako manok ni auntie ma. What? Gutom maguti ko madugay kay ka. Ilan, bataan ni. Pagtarong jud akluwi. Lagi ma. Sakpan dili ko ni auntie. Gutom kay ma oy. Na, tipingan na yan akong manok. Dami kayo. Sabaw. Dobi, ni pagkaon di ama. Gutom kayo. Oh, gamay. Lukta. Napiangan nung vape ko. Gabaan na akluwi mi. Bukod magukag manok dili ato ah.